Ay, saan ako? Ipoy, nakunsa naman na diri. Ikaw, rito'y ba mangutana? Kung kayo mangawat na puta. Katong nangawat ta udto, biya to. Wa ka na tagam. Baw, tag-goko na to. Baw, tag-dagan na to. Ungo ato. So, na lagi ungo rin. Hapon na. Usa pa ang katong ungo na piang to eh. Ipahilot to. Di ka baka bugo. Gini mangawat, malanggay. Tama, ora gyapon balaya. Lain na punta, oy. Sa wam ta kada ato. Karon ka ng balaya to. Hutong ta nagkuha ta ng gamit diha. Ang nagday ungo na pod. Wa lagi ungo. Lagi na piang lagi to. Gaya ag-unin mo, eh. Tara, tara. Ate, di abag na ako itong maboy. Pinando pa murigig, ang ngayan ng nahak. Hindi magdasi kung tagbato siguro. Ay, di lagi na magsilbi ang bato. Lagi ko ang gyapoy ungo. Hindi na ungo buanga ka. Wala lagi tuom nga nag-ungo. Ay naman. Hindi na lagi ko. Ay, lagi pangitan ng guruglain, uy. Huy! Hoy! Ano mo? Dili nga nagupo-hupo mo. Jesus, kana kay nagupopo, mangawat gina. Kapag isig pagkuyaw kay diabetic mi. Ano kuyawan mo to? Unsa may naa di ay? Sus, kay bawa pa lang kag unsay naa ng balaya ay. Paybaw ah. Paybaw ah. Unsa to? Unsa may naa di ay? Wah, kay baw? Kanang balaya. Istorya. Kanang balaya ang naa diha. Padayon na. Istorya, istorya. Naa diha mga kwarta. Mga bulawan. Mga gold. Sure oy. Na! Sus, natanan imong gipang. Bati-bati lang na pero bati gyud na. Tuhag, mawag ra ba kay kwarta. Wa kay kwarta. Parihata. Pareha kita yung tulo bro. Mga ka papel? Sige ganahan kita ko pero sure mo diha. Mura mag nani ghost diha mga patibong murag naa mo na diha. Wa lagi safety lagi na kay diha mi sa una wala man. Diha mo sa una. Diha mi sa una oy. Yang ano mo may kwarta? Nga katong time magod. Igo ra man mi niagi umi mangawat buotan pa kami ato di pa mi kawatan. Gina, saan to? Una. Naarami sa muluyo. Ararami sa muluyo kami. Back up, back up. Look out lagi mi. Look out, balok out. Mo lagi. Gina, gina. Nice, yung pong kay ni una. Ug kato di pa to mosyagit ang buang, sabot na. Oy, ungo. Ah, basin siguro pod. Kwarta. Gold bars. Putang. Ah, basig na. Asan to giin mo nila na kwarta ba, oy? Kini. Huh. Mauna ni. Mauna ni. Antarin mo rin mga buanga mo. Ana ba to imo lagi pong ungo, nga motugahi gid ka oy. Di ka na mawagtang lagi. Pangawat to diri sunod gabi atong pangawat. Pastilan kawat lagi apon imong giunahon na ipoy. Ang kay ngungo din mujuting pangadlawan man. Sipting. Oh, sipin. Tanawa, nagtaki ang tungod sa imong kabuang. Ginilakaw naman ang mangawat na puta. Na, ngawat ang gihapon ka. Saan naman taong kang gilabay na ba na imong bula di ka maluoy ana? Gilabay na, wa man ako ng labaya kahinay rato. Yo! Unsa oras sa imong awat yo? May mga awat ba diha? Pungkol! Pungkol kayo! Ano? Isa may nagkukod mo daw. Ang gutong walay eh. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jab her if she act funny with the money. Oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna.